Naluwas ang 16 anyos nga lalaki human malumos sa Mabinay Spring sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Mabinay, Negros Oriental. Kulbahinam ang nasaksihan sa mga tao sa palibot dihang gipahigayon ang actual nga rescue operation sa lalaking nalumos sa tubod. Wa nay umoy ang minor de edad nga gihawas sa tubig. Matud ni JR Olbiana, ang team leader sa Mabinay Rescue, nga nagtuo ang batan-on nga mabaw lang ang tubod maong miambak kini. Apan tungod kay lawom ang tubod sa ibabaw nga bahin sa spring, nalumos hinuon ang binatilyo. Dihang nakita sa lifeguard ang sitwasyon, diha miambak kini aron luwason ang biktima. Mitabang usab ang mga tawo nga nakasaksi sa maong panghitabo ug naluya na ang biktima dihang gihaw sa tubig. Gitabang una kini dayon gidala sa Mabinay Medicare Hospital. Pasidaan ni Olbiana sa mga maligo sa spring nga sundon ang pahimangno sa mga resort, ilabi na nga ang mga lugar nga lawom tungod kay gidili liguan ang lawom nga bahin sa spring. Sabi niya, kung mabaw lang, ambak siya dito sa part nga lalo man nga part yung naambakan. Kay mangno nga mo sa kuan po kini sa kuang mga bisita o mga ligo diya nga masunod kita sa dahil sa mga resort.